Sa tripping na to ano ron, magsugba-sugba tanay mga ka-idol. Kini amo silingan niya, nagihaw man ni ambit na lang tulo kaning duha niya sa akong bayaw ni. Kay advance ko niya tinumdot iyang mama. Kuya ato sa ni gasal mga ka-idol, man ato katulon. Taas pa mga oras mga ka-idol, ato ni hiwa no ginagmay kay ato man marinate. Pero mo to panglasa mga ka-idol, matimpag ato mga kabahawan. Kunya yandam na ato mga kalamasan ano, di palupi ang bumbay pero hiwa po di gini mawala ni bumbay sus di movement, di magic ta pud yo. Iyawa gini tawana, wala yo palupi ko nga so. Gidugnog gipusa man gibutangan tuyo walang palupig kuman gibutangan akong magic sarap pangpalasa ko no aw ako nagpalupig ng paminta powder o gipabuga to man gikumot-kumot ay wala ra ba nang hinaw gitag CR ni kunya kay ang tayo uling ani mo baba na putag ubusan ni pero dalo na nato ning bugas sa akin pinalit kay kasuldo nam to sa YouTube share sa butang ginagmay nya kay gini akong asawa kay ni sa kabanta gina may kamera o napiktan sa kamera matanawa pating sukuan niya ginagpa nang kung pinakalit adlok makita yang naong dili napita mga idol dabot at pinakalit pero kini akong kamera man nagatang na ni daan ni plaster na ni pero wadi ni kabantay akong dalanan sa bugas. Tara, nagpapugi pa. Pagwas-gawas, pangdila, may rabagway ugam. Kanang, gidala na kong bugas mga ka-idol. Visit na nato ng ginikanan. Kasi sila may nagpadako sa kuwa. Kung sa may giyatag sa Ginoo sa kuwa nga blessing, musir ko sila, di gina ko nagpili silang kalimtan. Kaya kay kina kong isip muraginahan mga ka-idol. Ulawon mo guys kamera, ni tago-tago na. Malihog ako na lang giyatod pasulod kay bugat man. Kay puro senior, rabiyan ni sila dire. Pero bilog kay kuwanin nila, kay kanti pang mga baskuga. Mas luya pa kuwani. Pagbalik, ipulihan, nagsako, guys, udlag uling. Diring dapita, guys, sa piki naman sa oras, galingan, dayon nato, pinakalit. Plaster nato itong subangan, gawa may istal na itong subanan. Plaster, dukdukon sa nato, gadi pantay man. Mga di post da. Ay ka, ni magic na po, guys, oh. Kartin lang ito ka na, oh. Gipay-pay. Daliag pay-pay na niya, maugagin ang agtang ni mo, wala na, ni baga na, guys. Ato na ng butangan. Na po do, giwalop na po do, paspasag liho, kiyos karoy, kapatinginita, kung dungalangan ka da, mainter, bukag kaluto, ron dia, bali-bali, dayo no, padaliyaw na itawanay, paspas, magayo, bali, mandayon, mura magipang magic pagluto, bantay lang itong nahilaw, na ron, grabe tawa na, pati daliya nakabali, wala na guys, mura action na nagipos, game-movement na po, grabe yun, nagtaibog na, napagod na mga Oscar, tarunga daw, nagsugba, nasubrahan na sa kayo ba, napuadlaw, nanginita, ang tigluto mo daw, wala na, pula ra gayg naong mo, wala na, murang napagtong ng naong nga ni, bahalag napagtong ng naong nga na, pero mawalok-walok man yapon sa kamera ba, kini atong pag-vlog-vlog, kung na'y makakita ng tao, mura gitagbuha nga ni, pero okay ra, basta magkakwarta lang na, no? Magkasweldo naman ta, di, ganahan na ta mag-video-video, bahalag, way lam na yung video, basta dara tayo upload, kay kini akong naong sana, nipis pa man karon gisugda na akong pabaga-pabaga, kay kung content creator na ka, pabagaay man na nagnaong, kunya mga ka-idol, dili na ko taman, kay medyo na ipit-ipit ng storage sa kong cellphone, napo lagi, salamat!